Sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP, alas 5:12 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita, sospek sa pag-among-among sa 11 anyos nga batang babae sa Barangay Kalunasan nadakpan na nakaroon sa kustudiya sa Guadalupe Police Station. Samtang upat ang patay sa aksidente sa kadanan sa Barangay Busay, Dakbayan sa Sugbo karong hapon. Bibilang kasakop sa Konseho Syudad sa Sugbo ni kwestiyon sa tinguhan ni Konsehal Jun Alcover pagpa-convene sa Local Price Monitoring Council kon LPMC. Department of Energy misusi na sa mga gasolinahan sa Sugbo subay sa pagpatuman sa usbaw sa presyo sa lana tungod sa krisis karon sa Middle East. Mga kata mga headlines. Sugbo kami sa Yalog, Mindanao, Pilipinas, worldwide. Maayong hapon kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampos. Mo hatod sa ato mga balita news updates. Adong Martes mga kasama sa 10 sa Marso 2026. Tanbay sa dugang update mga kasama ha. Niadtong pag kadakop na sa sospek sa pag-among-among sa usa ka 11 anyos nga batang babae nga taga Barangay Kalunasan. Nadakpan sa kapulisan na nakaroon sa kustudiya sa Guadalupe Police Station. Pero taon-taon ang mga detalye sa mga dagkong balita karong adlaw mga kasama. Samtang upat usab ang patay sa disgrasyas kadanan diya sa Barangay Busay karong hapon. Atong i-check kung doon na ba'y identity. Ilhan na ba ning mga nakalasin taon sa maong insidente sa kadalanan. Nag-involve og wing van o motorsiklo. Di man na din taon ang nagmotorsiklo mga kasama. Atong kaon ang duga pang update, live report. Ano kadgikan sa Barangay Busay. Ito sa area di inahitabo ang vehicular accident kasama Josephus Quijano. Unsay update? Sa mga radyo ba na Aida, gipabot talaga ang priorya nining pag-ungkat sa tulo ka mga patayng lawas nga nakalas nining natabong disgrasya karon lang pasalos sa dakna sa hapon diha sa may sitio Maaslom, Barangay Busay dinhi sa Dakbayan sa Sugbo dito sa ka motorsiklo ang napunggid yun head-on kasama ang radyo na Aida na banggaan yun kini ka motorsiklo nga gisakan ning mga parentira ni no ang sakay sa motorsiklo nga namatay. Dahil haja sila si Jose Gakayan, 97 anyos sa Panigon, o sa Erami, ito kayo Okay. Erami, So pangalan na sa biktima kasama Jackie or sa driver? Driver sa van. Sa putol akong kuhan, di ko nanay sa akong cellphone ng itawag ko messenger putol. Okay. Si Ernia Lopez no sa 62 anyos iyaan ni sa driver sa balawang driver nga si Jose Gakayan kasama Radyo Pita o kining silbing uyuan sad no nining mao ga driver nga si Felix Vasquez 50 anyos pulos ni taga Barangay Babag kasama Radyo Maida bukarang barangay kapon ni sa Dakbayan Sugbo. Unaharan ni sa Busay sa nagkabuan ang address ni tulo ka nagamatay unya ang usa sa namatay kay balik upat man ka sa Radyo Aida did on arrival ang truck driver sa wingman no ang driver sa wingman kasama Radyo Aida mo patay pangahan kay kining driver sa wingman o kining truck boy dali ni gipangdala sa Cebu City Medical Center og gikataho nga did on arrival ang driver sa wingman diha sa nasigutan nga Tambalanan. Sa base sa naka-witness o sa investigation sa Traffic Enforcement Unit kining wingman padung ni Dulhog no gikan sa Trans Central Highway unya kining motorsiklo gisakyan ning tulo ka baga biktima
padung ni sa kuan na barangay Babag sa may sagkaon nga bahin diha sa sigutan nga lugar nya sigon sa initial nga nawad ang break no base sa nakuha report sa kapulisan sa TIO nga nawad ang break kining wingban nga padung dulhog matong ang kasugat ni maong motosiklo nga padung sa Babag sagkaon nga bahin matong na sarasay ni ang wingban og napunggit na bangga gyud ang kuano kining nabanggaagid ang maong motorsiklo nga masuta sa pagkapasok ni sila ang sa wingman kasama Radyo Naida ito sila ang napasok ning motorsiklo unya napiapi ang tumang bahin sa wingman matong napiit ang driver o ang truck boy unang naugkat kining truck boy sa mga rescuer sa disaster team sa Cebu City og tapos na ugkat mao ang driver nga wala critical ang kahimtang pag-ugkat sa mga rescuer og mao nang ipagdala sa Cebu City Medical Center apan kining tulong sakay sa motorsiklo on the spot kasama ang Radyo Naida nga namatay human nga napasok og nabanggaagid hid-on ang ilang gisakyan nga motorsiklo samtang ang truck driver tungod sa critical gikatahon ning dead on arrival sa Cebu City Medical Center apan base sa nakasaksi dito kaning nagdagan ni ang wingman ikisigis gamay ka sa mag-radyo nga gituan nga nagpilok o nagduka ang driver kay sa layo pa base sa mga nagpuyo dito nga kuan gani na murag ikisigis ang dagang gamay ba murag na sa rasay ang dagan sa wingban posible ang uban nakasulti nga posible nakapagpilo kay di ka pa din sa Manila kasama nga radyo nga ang wingban base sa nakuha report sa TIO unya nagland trip ni dahil subay sa Transcendental Highway gikan ni posible sa Balamban ba to sa lugar niya subay sa Transcendental Highway o diha na padung nagdulhog diha na habig sa may barangay Busay diha na disgrasya kasabaga Radyo Naida so na on the spot gid taon ning kabanay ra no kay tulo nga usa ka balaba driver kato nga si Kevin si Jose Gakayan o katong iyang nga si Ernia Lopez so kato si Felix Vasquez kasama Radyo Naida. So karon pag gibabot na lang ang mga mugkat na ning pateng lawas umadana sa Punararia kasama Radyo Naida. So pagkaron pasod nato makuha pangalan sa driver sa wingman o ang truck boy nga ginulaangora apan ang iyang driver ning wingman nakamsan gid siya nga human nga kinabuhi. Albert sa patola kunyo Radyo Man Joseph Oscano DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:20 sa kahaponan mga kasama. Dengan salamat Radyo Man Joseph Osquijano. Sa stilan, dugoon kaayo nga panghitabo di sa Barangay Busay mga kasama. Nakakalas gud og upat ka mga kinabuhi. At oras alas 5:21 samtang sa dugang pangbalita. Atong kuhaon ng live update karon nining pagkadakop na sa 11 anyos nga batang babae. Atong gituhuang giamong-amungan sa usa ka 30 kapin anyos nga lalaki nga iyara pong silingan na nakaroon sa kustudiya sa Guadalupe Police Station ang ato nahinog naman kagahapon adlaw sa Straight to the Point program ni Attorney Phil Fernandez sa Banyo. Nanawagan ang pamilya ang ginikanan ug man ang apuhan sa 11-year-old nga bata nga atagan o pagtagad sa kapulisan ang pagpangita o paglusad og manhunt operation, hot pursuit operation batok sa suspetsado aron mga dakpan o magkustudiya na sa kapulisan. Ug tuod man ang update ni ini atong i-check kay nakaabot na diri sa Cebu ang suspect sa pag-among-among sa 11 anyos nga batang babae nga gisundan karon gitutukan sa ato mga radyoman. Binagid sa PNP Beat reporters nato mga kasama. Live report gikan ni radyoman Jane Gallardo. Radyoman Jane, unsa na may latest karon? DYHP RMN Report. Yes, kasamang Aida, mga alas 3 pasado kaganihang hapon na hintit gyud nga naabot na dinhi ang kining suspect, gitumbok na suspect so pagpangamong-among sa 11 anyos nga batang babae dito sa Barangay Kalunasan. Ang kaning mga suspect kasamang Aida na ilhan ni una ni natong ilhan nga si alias Andot. Nga usa ni siya kahabal-habal driver kasamang Aida nga silingan ra pod sa kadtong bata nga nabiktima kasamang Aida nga kagahapon matod sa imuhang giingon pod nga
nga nidangot ni ang lolo ug amahan sa bata dinhi sa atong Sibianan. Ato sa programa na ni Rafael Banyok nga straight to the point kagahapon kaya nanawagan sila kasamang Aida ug misinggit gid sila og hustisya nga mapadali ang pagpangita ug pagdakop niining maong suspect tungod kaya human sa pagpanghitabo ni atong Sabado kasamang Aida human sa gibuhat niining suspect ngadto sa maong bata nisibat kini og wala na mahibaw-i kung asa ni siya kasamang Aida ni adto. Apan duna tay nakuha nga eksklusibong impormasyon nga naani siya sa Sanrem Bakaha, sa Alegria or sa Karkar. Tungod kay doon ni siya ay mga kaliwat dito kasamang Aida pero atol sa pagsusi sa ato ang mga kapulisan ilabi na gid no sa maabtiko nato nga mga pulis dito sa Guadalupe Police Station pinanguluhan pod sa ilahang hepe nga si Police Captain Bontilao kasamang Aida nasaira nato nga kining maong suspect ni adto di ay ni sa Alegria. Doon siya ay parente dito kasamang Aida pag So nagpa-south. Sa south, nagpa-south ni siya kasamang Aida kay doon na siya mapid pa pariente dito kasamang Aida so dito siya nigikan niya ni biyahe siya paingon sa Bacolod kasamang Aida human niya pag-abot sa Bacolod nisakay siya og barko paingon sa Manila mao ni ang gisundan sa ato ang mga kapulisan dihang nakadawat ang ato ang kapulisan og impormasyon kay wa man gid sila nihunong kasamang Aida sa ilahang operasyon sa pagpangita ining suspect nakakuha sila og impormasyon nga mopaingon kini sa Manila kasamang Aida hinungdan ang ato ang kapulisan gikan dinhi sa Sugbo kasamang Aida ni biyahe gid pud sila dito sa Manila ug ilahang giatnan mao nang nadakpan nila kasamang Aida kay sa wala pa ni dunggo ang barko nga gisakyan ining maong suspect nagatang na ang ato ang mga kapulisan dito so efforts sa gid kaayo no ang Guadalupe Police Station pinanguluhan sa ilang happy nga dalion no ang pagsulbad o baka paghatag og katumanan sa hangyo sa mga ginikanan. Tinuod gid na kasamang Aida so dihang minaog na ni sa maong barko malampuson gid nila nga nadakpan ang maong suspect kasamang Aida mga alas 2 gyud pasado sa kadlawon kagahapon naabot ni siya dito sa may Pier 1 North Harbor Zaragoza Terminal Manila na gid kasamang Aida so kung ato apong una-unaon nga grabe kalayo ang iyahang gilagputan kasamang Aida so inana siya nga nagulay siya financial nga makabiyahe-biyahe kasamang Jane. Yes, naa kasamang Aida, mao po na ang gitutukan po doon sa atong mga kapulisan kaya posibleng manubag pod ang kadtong mga tao nga nagpaluyo sa iyahang pag-eskapo kasamang Aida. So karon mao na ang gitutukan sa atong kapulisan samtang karon ang kining maong suspect kasamang Aida ana sa kustodiya sa Guadalupe Police Station kasamang Aida gani gikuhaan gid nato sa iyahang habig kaganiha. Gidiretso gid nato og pangutana kasamang Aida ug nganong nabuhat to niya sa maong bata ang katong pagpangamong-among kasamang Aida nga murag anak naman lang gid gani niya kung stilan tinuod gid na igo lang gid ni igo lang gid siya naglingo kasamang Aida wa gid ta niya gitubag bisan pagtando wa gid siya kasamang Aida kung giunsa to niya asa nganong unsay motibo unsay nasun sa iyang una kasamang Aida wa gid siya bisan usa ka pong nga gipagawas sa iyang baba. So karon gi-play sa ato ang screen karon sa mga nagsunod sa Facebook page, Facebook live program nato karong hapuna. Nakita nato nga from Mactan Airport cover gani sa siyang naong no nakahood pa nagtabon pa sa iyang naong kasamang Jane para di makita pero nagbansiwag na biyang dagway ani sa dihang gipangita ni atol sa human sa iyang gihimo. Tinood din niya kasamang Aida no maski ang mga kabanay sa maong biktima maugyod ang nangunay og post sa maong naong sa suspect kay para daghan ang makakita og makahatag gayud impormasyon sa katong mga nakikita niini og mapadali ang pagdako pero kaganiha gyud ato man gid nga gisundan ang maong panghitabo kasamang Aida kay nasugdan man ni nato nga nidangop dinhi ang mga kabanay so ato sa atong pagkuha sa impormasyon nga nadakpan na ni maong suspect kay ni adto pud ta sa Mactan Airport aron po sa pagtanaw po gid niya apan mao na makita sa atong mga videos gid na nakuha og mga pictures sa mga Aida maski ang iyang kilay di na to maklaro tungod kay nagtabon kini nagmask naghoodie ni siya kasamang Aida pero wala gid tay nakita kay grabe gid ang iyang pagduko nga mura siya naulaw sa iyahang kaugalingon
Pero mao na no ang atong kapulisan pud sa mga Aida do na po yatay nakuha nga impormasyon nga guilty sa iyahang gipang buhat tungod kay layo man siya. Usa na gitanaw sa atong kapulisan sa mga Aida nga layo kaayo siya giadtuan. Oo, dali So, sad kay siya guilty. nakapalayo kasaman Jane kay Sabado man ni nahitabo atong March 7. Unya nakapalayo din sa atong Sunday, yan abot din siya Bacolod kagahapong adlaw nya pa or atong Sunday nya pa Manila dayon. Yes, sa mga Aida niya, murag sweet to siya man sa mga pasikot-pasikot sa mga Aida kay ni adto pa gid siya sa South, ni adto pa gid siya sa Bacolod, usa siya ni adto sa Manila apan mao lang gid pasalamat po sa mga kabanay sa mga Aida no nga na kuan gid ni na dakpaning maong suspect gani na hinabi pud nato ang inahan gid mismo sa maong bata sa mga Aida nga nakita gid nato nga emotional gid kaayo siya sa mga Aida kaganiha diha nga naabot na sa kay gidala man ni sa City Hall ang kaning maong suspect. So nakita nato ang emotional kaayo ang inahan sa mga Aida tungod kay tungod sa taliwa sa iyahang nasinati nga kasakit og kaguol kay nalipay siya sa pikas bahin sa mga Aida kay nakabot gid nila ang hustisya nga madakpan ang kini nga maong suspect nalipay siya sa mga Aida nga wa gid nakaikyas og napadali gyud ang pagdakop niini nga maong suspect nga anaa na ron sa kusudiya sa ato ang mga pulis diri labi na gid diri sa may Guadalupe Police Station sa mga Aida pero nahinaot gyapon ta sa mga Aida nga mahatag pud niya ang iyang pamahayag nining maong andot alias andot mahatag niya ang iyang habig pud sa mga Aida para madunggan pud siya sa mga katawhan pud sa mga Aida kay wa man gid siya nitigong nato kaganiha so basig ugma mawaswasa na ni sa mga Aida basig nakuan pa ni sa pagbiyahe kay layo ang iyang biyahe sa mga Aida pero ato gyapon ni sundan nining maong pangitabo ang kining maong pangitabo pero duna tay interview pud sa inahan sa mga Aida kaganiha nga nihatag siya sa iyang pamahayag sa iyang reaksyon na malampuson gid ginadakpan niya kining maong suspect niya. Ato akong update sa mga Aida no nga duna pa sa anapa sa Tambalanan ang kining maong bata nga biktima o matod pa sa inahan sa mga Aida positibo gyud nga nahilabtan ang ayahang anak. So nigawas na di ay ang resulta sa agipahigayong examination sa pink room no para sa bata kasaman Jane. Yes sa mga Aida mao na ang gibutyag sa inahan kaganiha mao nang murag mixed gear ang iyahang emotions kaganiha nga atong nakahinabi tungod kay naguba matod pa niya sa mga Aida naguba ang ugma sa iyahang anak tungod lang ni iyahang sugingan nga nahibaw-an natong masuod ra man pud ay nila nga mga higala kay sugingan ra kaayo sa mga Aida katong gingon sa amahan gahapon nga barkada or magsagpitay pa sila ani nga maong suspect. Yes, sa mga Aida, gani ang kaning lolo sa bata o katong suspect magkumpari di ay nila sa mga Aida sa ato ang na-siren gikan sa inahan mo nang wala gid sila gadahong nga maoto ang nahitabo sa maong bata, maoto ang nabuhat sa maong suspect pero na-siren nato nga daugan lang dai ni sa kaya gini hatagan ra og kwarta sa mga Aida pahaylo lang, haylo-haylo. Oo. Inosente biyagid kayo ang mga bata sa mga Aida niya. Sa pagtuo nga masaligan nini ang kining suspect kay lagi silingan kay ila ra gid kaayo nila sa mga Aida so mao na nga murag na kuan pud ang bata pero wala gyud sa gihatag og pamahayag kining maong suspect no medyo mura pud ta og naglagot sa mga Aida sa kining maong panghitabo tungod kay luoy kaayo ang kining maong biktima apan nagpasalamat lang gyapon ta sa pikas nga bahin nga malampuson gihapon ni siya nga nadapan ug wala siya nakalayo pag gid maayo sa mga Aida kay posibleng matod sa atong mga pulis kung wala to nila naatngan sa wala pa ni Donggo ang barko nga gisakyan nining suspect posibleng di na gid to maglisod na gid og pangita sa kining suspect sa mga Aida may gani kay naunhan nila og atang sa wala pa ni Donggo og nadakpan gid nila nga malampuson posibleng mag-atubang gid ni og kasong rape ang kining maong suspetsado sa mga Aida apan padayon gihapon nga gisusi sa ato ang mga kapulisan lakip na kung duna ba ni siya mga record sa una sa mga Aida kay duna man tayo nakuha pod gikan sa atong kapulisan nga dunay mga nireklamo pod ani sa una kaso lang wala ni dayon og reklamo sa atong kapulisan wala ni saka og kaso mao na ang gisubay sa atong kapulisan karon nga duna na ba ni siya records bata sa inisyal nila kaganiya wala pa sila nakita pod sa mga Aida mao na padayon gihapon ang ilahang investigasyon sa maong panghitabo sa mga Aida. Kaya nga salamat Radyo Man Jane og
Sa dugang update nga imong gipadangat karon. So at least ato mga sukit paminaw ato mga radyoman ug mga idol sa dihang ato na presentar ni kagahapong adlaw sa tulumanon ni Attorney Rufil Fernandez Banyong sa straight to the point. Paspas kaayo no. Waka up 24 oras kasama Jane gumikan kay nahibaw-an naman to kagabi nga mao di ay ni ang track of kanang rota sa suspetsado. So in less than 24 hours nakahulma dayon sila og plano kasama Jane og implemented gumikan kay naa na magyud kustudiya karon sa mga otoridad. Yes, sakto ginakasamang Aida no nya karon na kuha na gini siya na gini siya na priso na gini siya ug atubangon gid niya ang salaod nga iyahang nabuhat ka sa mga Aida. So far mao na ang ato ang update niining maong panghitabo ka sa mga Aida kauban nato sa ato ang pag-coverage ganihan niini as kasamang radyoman Ramart Pugoy kasamang Arnold Bustamante ug si kasamang Jessie Sumampong. Ako sa bang inyong radyoman Jane Gallardo DYHP tata Arman. Salamat Radyoman Jane Gallardo, mga kasama live report, agig update ni antong pagkasikop na sa suspitsado sa pag-among-among sa 11 anyos nga bata nga taga Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Sugbo, mga kasama. Niya, ato bang mga kaubanan din Radyoman Arnold Bustamante, Radyoman Remart Pugoy, kasama Jessie Sumampong, naman po Lauro o guban pa nga mga naglangkob sa News and Public Affairs Department panghuluhan sa tong station manager Attorney Rufil Banyog, mga kasama ato pag hinuusang pangganing kamot pinagi diri sa ato ang pagpanibya sa ato ang puwersa nga gipadangat nining complaint magisangat o gisumbong diri sa ato mga kaigsuonan labi na kining pamilya in town kansang 11-year-old nga batang babae na biktima sa pag-among-among sa usa ka suspetsado ayara sab nga silingan. Ato oras sa 5:35 na sa kahaponon samtang pipila ka mga sakop sa konseho sa syudad sa Sugbo ni question karon sa tinguhan ni Konsehal June Alcover pag-convene sa Local Price Monitoring Council kon LPMC. Kasama mo sa balita Radyoman Eli Bolunos. DYHP RMN Report. Gi-question sa mga sakop sa Konseho sa Sugbo ang tinguha ni Konsehal June Alcover pagpa-convene sa Local Price Monitoring Council kung LPMC. Ang lakang sa Konsehal ang ginuso sa City Council aron dunay mo monitor sa biyang taasan ng presyo sa ubang palaliton ilibina sa bugas. Apan alang ang Vice Mayor Tomas Osmeña, di makapausap ang LPMC sa Law of Supply and Demand. Atong ipa-monitor ang presyo sa bugas. Anya it goes up. So, what are we going to do? How will that make life easier? Okay, so it went up to 500 pesos. What are we going to do? Are we going to amend the law of supply and demand? Si Vice Mayor Tomas Osmeña, siyang bahin, nangayo kasiguruhan si Konsehal si Senyo Andales kang Alcover kung i-convene sa kagamhanan sa bayan ng LPMC. Can you assure us that once it is convened, we can remedy this particular situation? This is a worldwide phenomenon. We cannot control. It is the national government that should control everything. Si Konsehal si Senyo Andales, ginsester hinuon Alcover ang iyang ginusog nga motion, nag-auhag sa buhatan sa mayor pag-convene sa diskutang special body. My motion is to convene and let this body discuss the problem which our colleagues want to address. I'm moving for the immediate convening of this body because what is the purpose of having this body if we will not convene? Si Konsehal June Alcover na aprobahan rin ang motion sa Konsehal, dihang nitingog ang ubang sakop sa City Council na suporta sa proposal ni ini. Kasama mo sa Cebu City Hall, kining inyong radyoman, Eli Bolanos, DYHP, Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:36 na sa kahaponon, kini nga portion dalit kanato sa DTX 500. Ikaw ba naghambid og mga sakit karong panahon na mag DTX 500 na matag adlaw? Duna kanit siya ng tinikan sa paliyang nga nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mubo, kontrolado ang imong BP. Ang panginom sa DTX 500 matag adlaw makatabang na makapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o guban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. Samtang sa pikas bahin, mga kasama sa dugang pang balita, Department of Energy kon DOE misusi na sa mga gasolinahan sa Sugbo subay sa pagpatuman sa usbaw sa presyo sa lana tungod sa krisis karon dito sa Middle East. Kasama mo sa balita Radyoman RV Veloso. DYHP RMN Report.
Tungod sa nagpadayong kagubot sa Middle East, nagkataas usab ang presyo sa produktong petrolyo sa nasod. Karong adlaw gipatuman na usab ang laing hugna sa pagsaka sa presyo. Subay niini ang sakop sa Department of Energy ang miinspeksyon sa nagkadaiyang gasoline station sa Sugbo. Naghimo usab sila og inventory sa stock sa mga gas stations. Nipebaw og nihatag og guidelines kabahin sa anti-hoarding policies ug proper fuel dispensing measures. Gimog atan sa DOE nga mahimo ang gas station nga makabaligya og produktong petrolyo nga ipaagi sa jam. Kinahanglan lang kining magsugod sa normal nga operasyon ug dili sobra nga molapas sa sagad nga order o paliton sa customer. Tinguha sa DOE nga taliwa sa krisis nga giatubang karon, magpadayon ang supply o patas ang tanan nga makapalit usab sa lana. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman RV Veloso DWHP, Tatak, RNN. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress ug mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:37 na sa DYHP Answer to Win promo. Diin na, doon kay kagayunan nga makadaog og 200 pesos GCash. 200 lang ni, pero makapalitan nig bugas plus sudan pag yun. 200 pesos GCash, i-follow atong simple kay mechanics. Follow and like DYHP RMN sa Facebook page o ang page ni Attorney Rufil Fernandez sa Banyo kada doon ay blue check mark no kilid sa apelyido. Official Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyo. Og i-share ang atong live program karong hapuna sa DYHP News Updates. Og di ara atong pangutana no sa report ni Radyoman RV Veloso, unsa man nga ahensya or buhatan sa gobyerno ang mususi sa mga gasolinahan sa Sugbo subay sa pagpatuman sa usbaw sa presyo sa lana tungod sa krisis karon sa padayong tensyon sa Middle East. I-comment ang inyong tubag, pinagi sa pag-comment ni Ana, pag-type ni Ana sa comment box karon sa itong live program DYHP News Updates mga kasama. Aron doon na mo chance sa kagayunan nga makadaog sa ato ang papremyo 200 pesos pinaagi sa GCash. Ato balikon ha, ato pangutana, unsa man ang departamento o ahensyas gobyerno nga mususi sa mga gasolinahan diri sa Cebu subay sa pagpatuman sa usbaw sa presyo sa lana tungod sa krisis karon sa padayong tension sa Middle East. Ay inyong tubag mga kasama, i-type or i-comment lang diri sa ato ang comment box sa live program sa DYHP News Update. Oras sa 5:40 sa kahaponon mga kasama, para sa mga mami ug daddy nga daghan kaayong ganap matag adlaw og musabak pagyud sa kakapoy og ferry or jeep, importante kaayo nga suportado ang inyong resistensya. Atong resistensya importante kaayo bisan unsa ta ka busy, mas maayo nang papiskay pagid atong panglawas. Sa ingon niini ang among payo, ang among tambag mao ang dekalidad nga vitamin C nga abot kaya kanang barato, basta C-Tab uban sa hustong pagkaon naghimsog nga pamaagi sa kinabuhi. Ang United Home C-Tab abot kayang vitamin C gikan sa Unilab tag 3 pesos ra kada tableta SRP. Dili na kinahanglan mamili tali sa kalidad og abot kaya basta C-Tab. Ato mapaligunon mga kasama ang atong resistensya, ang atong lahutay kanunay pinagi sa pag-inom ni aning C-Tab lang sa ato ang pagpaligon pa, pagkapiskay pa sa atong panglawas labi na sa naasa atong mga mami, atong daddy, atong mga ginikanan nga always busy. Importante ang ato ang maayong panglawas kanunay. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor.